Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa tong talahoron nga arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad, Didi, ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini ang inyong amigong higala, Father Mark Julius Casaba sa Monte. Maghahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes, December 23, 2025, ug ikawalo nga adlaw sa tuang Misa Aguinaldo. Ang ebanghelyo na atong paggabasahon ug pamalandungan karon, atong pagkakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na ug nanganak siyag lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga paryente nga maayo gayod ang Ginoo kaniya ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na ka semana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonya sa pagtuli. Ilan na untang hinganlan siya sa Zacarías, ang ngalan sa iyang amahan. Apan miingon ang iyang inahan, ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya, apan wala man kamoy paryente nga nagdala niya ng ngalana. Unya misinya sila sa iyang amahan aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarías og misulat, Juan ang iyang ngalan. Ug nahibulong pag-ayo silang tanan, diha-diha nakasulti si Zacarías ug gidayeg niya ang Dios. Nang hadlok ang mga silingan ug may kaylap sa tanang kabungturan sa Hudiya, ang balita may tungod ni ining mga butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati niini og nangutana, unsa kaha ang kaugmao ni ining bataa? Kay tataw kaayo nga ang gahom sa Dios naguban kaniya. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Merry Christmas and a joyful New Year to all of us. Advance. Mga igsuon ko na ni Kristo, duha ka adlaw na lang gikan karon, ato na pong pagkasaulugon ug ato na pong i-commemorate ang pagkatao sa ato ang manunubos na si Jesucristo. Siguro busy na ang tanan sa pagpangandam sa ilahang mga ihanda sa 24 midnight. Ang mga uban pod karon ng mga membro sa pamilya naningkamot na makauli sa ilang tasatag sa mga minahal sa kinabuhi. Ang uban usab naningkamot og makapalit og unsay ilang iputos ikahatag sa ilang mga minahal aron lamang nga makapalipay pod usab sa ilahang mga minahal. Mga igsoon ko na ni Kristo, ang diwa sa Pasko, labi na diri sa Pilipinas, labi na natong mga Pinoy, makaingon ta nga lahi ra gyud sa ubang mga nasod. Tungod kay bisan pag wala tay enough nga funds, wala man tay daghang kwarta, pero kung magkatapok lang ta, magkitaay lang ta, isip usa ka pamilya, himsog, o walay mga gibati og mga sakit-sakit, malipayon ta nga magsaulog niini. Gimingaw ko sa ako ang mga kasinatian katong bata pa ko nga kompleto pa mi nga kana bitawng bisan pa og gikan sa layo nga nang eskwela ako mga igsuon na Cebu, na Zamboanga, dayon kana bitawng maningkamot jud bitaw nga sila makauli aron lamang nga mahiusa kami dayon mintas maglantaw sa fireworks among silingan dayon mangaon sa among simple nga handa, malipayon kayo na mong gisaulog ang Pasko ug bag-ong tuig mga igsuon. Ano ako minigisaysay sa inyong maigsoon ko ni Kristo. As we are now in this 8th day of Aguinaldo Mass, og sa ato ang ebanghelyo karon gipahinumduman kita nga sama usab sa magtiayon nga si Elizabeth og si Zacarías, sa wakas nagkaanak na gyud sila. Nahimo na yung perpekto o ganang kompleto ang ilahang pamilya. Makaingon man gud ta ang usa ka magtiayon nga mahimong fulfilling ang ilang kaminyoon kung naaslay anak. Mao na nga usama na sa tumong og tuyo sa pagminyo kanang gitawag natong procreation nga magkaanak. Kay mao na nga dili man tanang gigasahan sa maong gasa pero at least sa ilahang pagkinabuhi ning kilibutana, they learn to value sa paghatag og kanang importansya sa kinabuhi.
Mao na nga si Elizabeth ug si Zacarias sa ilahang old age, sa ilahang pangidaron nga matawag pa gyud nato na murag nakasinati sila og kanang challenging moments silang kinabuhi. Gilang giatubang ang ilahang married life nga puno bitaw sa kaulaw, puno sa kana bitawng kataha sa mga tao tungod kay dugay sila nga nagkaanak o nagtuo sila nga dili na gud sila magkaanak. Sa pagkatao sa ilang anak na si Juan, napanas tanan ang kaulawon ug mao na nga ginganlan nila og Juan tungod kay ang but pasabot sa Juan, God is gracious, God is kind, nga mao kani naghulma sa tibuok kinabuhi ni Juan nga mao ni motawag nato sa matud pa sa mga Hudiyo ug labi na sa mga Israelita nga ang pangalan dako kay kalabutan sa imong misyon nganong gipakatawo kaning kalibutana. Mga igsoon, nindot kayo no nagipinumduman kita aning atong ebanghelyo karon nga kani ang ato ang mga pangalan nga pagagamiton labi na sa mga bata ang atong pabunyagan, dili lang unta nato himuon sila nga naa sila nindot o kanang pleasant sa dalunggan ang ilang mga pangalan. Kay mura magugihimo na nato ang mga pangalan nga decoration, additives sa ilahang pagkatao. Abi kay naa sila cute, abi wala bitaw kanang bitong nindot paminawon. It could be an westernized nga pangalan, it could be an famous nga pangalan. Nagtuo ta nga okay na kay para nato nga mao na ang gusto nato nga mainana pod ang ato ang anak. Ngano di ay kung mahimong gipamalandungan o giampuan o kana bitong gamiton nato ang mga pangalan sa mga santos nga mahimo po nila untang mga patron saints sa umaabot nga mao'y mugabay nila, mao'y mugiya nila ug mahimo nilang modelo sa ilang kinabuhi samtang nagtubo sila aning kalibutana. Mo kini ang pahinumdom kanato no sa ato ang paghatag og pangalan sa ato ang mga anak na dili nato gamiton ang pangalan aron na mga cute paminawon pleasant sa ato ang dalunggan kundi we give names to our children according sa misyon na gustong ipabuhat sa Dios kanila. Sama ni Juan, ang Juan na pangalan very meaningful kayo mga igsoon. Sama sa kong giingon nga si Juan mo'y tubag nga ang Ginoo maayo ug wala sila gipasagdaan ang magtiayo na si Elizabeth ug si Zacarias. Naot po unta nga kana bitong every time we give names sa maong bata nga nang na-relevance ba sa mga panghitabo sa atong palibot, na-relevance sa panghitabo sa atong simbahan ug labi na sa diha sa atong mga religious nga aspects sa atong kinabuhi. Dili lang unta nato ni gamiton ang mga pangalan aron lamang nga murag kanang famous siya ang dating niya kun dili gamiton nato ang mga pangalan nga mo'y muhulma ug mo'y mahimo natong giya kung unsaon nato pagkinabuhi aning kalibutana. Mga igsoon ko ni Kristo, hinaot pa unta nga sa ato ang moderno karon nga panahon bisan pa man nga daghang mga ginikanan nga kanang na the influence na sa mga worldly o kalibutanon kay nga paghatag og pangalan, kita usab nga mga tinugyanan sa Dios, hinaot pa unta nga dili kita mahadlok nga mopadayon sa mga tradisyonal nga paghatag og pangalan sa ato ang mga kabataan. Ikaduhang punto mga igsoon na kana bitawng ang pangalan nga gihatag sa tua mao pod ni unta nga mahimo natong pahinumdom nga kita ginganlan kita nga ang tawo na ay pangalan. Sa tupadi ay nga bitawng dili bitaw nato ingon nga murag tawagon lang nato ang tawo nga walay ngalan. Mao ni maghatag kanato og dignidad. Mabitaw as ang paghatag nato og pangalan it somehow nga pinumduman kita nga ang taong may pangalan angay siya respetuhon, angay siya nga tahuron ug angay siya nga tagaan og kanang luna og paghigugma og pagtagad. Mao na nga importante bitaw nga ang kaning pangalan na imuhang gihulma karon mao man ni siya basahon nga kung unsa man imong mga achievement sa kinabuhi mao man ni siya ang basahon unang lantaw nimo
every time nga mo take ka og mga board exam, kung nakapasar ba ka og dili, kaning mga pangalan na imuhang gigamit karon, mao po ni siya ang gamiton nga ibutang sa lapida kung ikaw mamatay na. Ang punto na ko mga igsuon nga kita kita mismo ang mo-define kung unsa ang meaning and purpose sa sa tuang pangalan. Kay usahay man good, nindot kay itong pangalan, pero ang kinabuhi na nga ato ang pagkinabuhi sa maong pangalan, wala na hisubay. For example, ang imuhang pangalan is kuan, JC. Jesus and Jesus Jesus Christian. Pero ang imuhang kinabuhi is kuan, kanang demonyo kayo na wala na haom, dili mao. Makaulaw kayo, wala niya gipuy-an ang imuhang kuan, ang imuhang hagit sa imong pangalan. Mao na nga kana bitong ako, Mark Julius. So from the Gospel of Mark, usa ka evangelist. O isip usa ka evangelist, dapat maningkamot ko nga preaching the good news with justice and fair and objectivity. Dapat mo masangyaw ko sa mga balita nga kana bitong klaro o masabtan sa mga tao. So in my humble and limited capacity, kung unsa pod ang mission o unsa po'y tahas o responsibilidad nga naka-attach akong pangalan, maningkamot ko nga ma-fulfill o mabuhat pod nako. Nana bitaw mga igsoon nga dili lang ito ta panindutay lang og pangalan karon, kun dili kana bitawng kita man mao bitaw naghulma kung unsa ang dangatan sa tuong pangalan. Mao ni sama sa akong gingon kanina, kung mo take kag exam, kung naa kay mga achievement, kung naa kay mga gipangbuhat, diha man permente nakaagad sa imuhang pangalan. So mga igsoon, akong pagtimbaya usab sa tuong mga higala nga mga naminaw karon diha sa Mars MC Hospital. Salamat kayo sa inyong pagsuporta sa tuang mga guest priest nga nagmisa diha kanunay from 1st to 9th day. Merry Christmas dinyo, Mars MC community. Labi na sa tuang mga higala diha, mga nurses, mga doctors ug mga security guard, ato ang mga nursing attendant, ato ang mga maintenance, tanang mga nanarbaho sa Mars MC. Daghang salamat sa inyong pagkamainiton nga pagtimbaya o pagdawat nako isip inyong hospital chaplain diya sa medical MU sa Faith Hospital, diya po sa Medina Hospital nga mga higala nato. Sa tanang mga pasyente nato karon, daghang salamat sa inyong pagpasensya nga isip inyo ang chaplain. Nalingkamot ko nga matugunan ang atuwahang inyong mga spiritual nga pangailangan. Mga igsuon, ako ang pagtimbaya usab diya sa Mercury, Katadman and Main Branch. Salamat kayo sa inyong mga biyabihon nga pagtagad sa inyong mga pasyente o inyong mga mamalitay ug tambal. Dayon salamat usab sa tuang mga higala diya sa Pulot High School, labi na sa ilahang usa sa tong higala diya na si Ma'am Suarez. Congratulations once again ma'am sa inyong bag-ong newly registered na nurse na si Therese. O sa tanan natong mga higala nga naminaw karon sa ilang mga tagsa ka mga panimalay, tagsa nila ka mga puloy-anan o sa ilang workplace, daghang salamat sa inyong makanunayon nga pagsuporta ug paghigugma. Mga igsuon, as we end this year 2025, as we journey again 2026, hinaot pa unta nga mag-inampuay kita, magtinabangay kita, despite of the adversities and mga dili maayong panghitabo sa kalibutan, we continue to be good and kind to others, kay mao man kini ang nakapatik sa tong pangalan, that we should always remember, bisag pag-unsa tong pangalan, ang ato ang nature, we are the sons and daughter of God. Mga igsoon, din na ko kutob, ayaw ka magkalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation ug pamalandungan, sama kini sa kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya o panahon sa ting bunga makakuha tagdaghang bunga, kay kanunay man nga naay tubig nga nagsuporta ani kaniya. Ug hinaot pa unta ang ating tanan atong mga nadungog og gipamanandungan, maghatag kanato og giya padulong sa ato ang padulngan mo ang gingharian sa langit nagipangandoy sa matag binunyagan. Mga igsuon, ugma na usab uban sa pangama sa tong mahal nga birhen na si Santa Maria,
natong gitawag dinhi sa misnon nga Birhen sa Kuta, ang Dios unta magapanalangin kanato sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Og sa dili nako kalimtan, ako ang pagtimbaya usab sa atoang mga higala diha sa Manila, si Tita Barira and family, San Mateo o diha sa San Jose de Ampid Parish and Chapel, sa ato ang mga benefactors and friends diha, nagapanguluhan ni Atilay Del Mondo. Daghang salamat sa inyong pag-ampo o makanunayon nga pagsuporta kanako sa Baduhan Kahandig family o sa tanang natong mga higala diha sa Manila. Merry Christmas and joyful New Year. Once again, thank you and God bless natong tanan.